Kini may gwapo. Wa mo'y laing suwag na ara may kamunggay tina magbasoy og kamunggay. Lali magkamunggay na nay grabe daghan ka murag gihurot naman siguro katang kamunggay nay. Daghan ka mga ito, tulo na daghan. Uy, sara kay nang ko sa mga adyo may kamunggay na rin ay. Ila lulo nanong pirmi mi kasampan balik hindi man pud mi magtanam sa una. Uy na naman nga tag amo na ugdaw naman ni nay. Ginoo ko na sa mga pagpandad na man mo ato aso sa buho. Sabi, ang buho hinunay puti hinog aso sa pagkasidla na. Gamar ang buho. Okay, no, dari. Na, buho puti hinog buho. Unsa dari sa among kusina wala na pagod. Wow, man taray magpasudog bisita. Uy, ba arson na ninyo kusina. Arson na akong kusina. Karlamia guys, oh, mo ni sila guys kita og manggang urin. Urin. Urin mo kulog. Urin. Nagmutar ba dyan? Uy, dang nailad mo kanang pinuwakan man ni dang. Arang pagkailad dang na pinuwakan na ilad pungga na. Pagtugra kay tag 50 rang kilo. Hara gid mo. Hay, uy, girani mo 50 kamahalan ng 50 dang, na-scam ka dang. Dapat 20 ra ng kilo dang kay grabe pinuwakan na dang, humuka na ka Di jud. man na dyan minggo. Buo pa dyan kunaan. Kinunod ko sa nagmamuwak ta, bisang yung na, lugitan jud. Grabe, ay sa saon ay, mo na rhyme nas pamuwak. Pero di. Kaya na, sog-sog lagi gulahan. Grabe to sila ay sa saon nagmamuwak si Sinako ay no. Sinako man sila. Dudog ko sila sa ako. Pero sa amo pang panahon, sinako pod, grabe alas 3, good may mata guys. Kining na taratitat mig, I'll be one! I'll be one! I'll be one! Sing daruri! Tikas. Kaya na may tigwang diri sa una, marag kong lulag lolo. Inigtingog na sila, grabe kusog galahi man to sila magpatugtog og kadlawon kay pinakusog man sa kadyo, mga alarm clock naman. Ta! Taratita to, Ana, taratita. taratitat lagi, ditso na pa. Grabe ginat ka na iglukay. Ini kagabi butok na daan. Ay, taratitat na eh. Taratita dito. Ano ba? Nag-abot dito sa mga pamuwakan chat, wala na una. Taratita nga mugas mga tambal sila ba? Mo to emong kuan na alarm clock to na magmamuwa ko mangga. Butak og lugay ta, inig uli ta hinugasay sa Mangga. mangga. Jago ba bisag nahugnas tunan ko. Uton gyapon nga isa. Kay sayang mo. Ag kinalasan nga lumba nagpamuwak da di na lagi na. Dana sugsog lagi ta, tuloy buho na noon. Pero di ito ako na sugsug ay sabi si kay nga magakutong na sugsug. Kay sa daros kay sa kuan li, sugsog pud kay kaning tawo-tawo daros nang ka. Sugsog na pud kadang ang aghamat na isa. Kaning pa ngin ay balik. Balik kay dagandagan ibang arak araw-aras kun kadto ka nangatug sila. Imbis kay na samad-samad nagtiil, kunot pag bugan. Manunuway ka dyan, dapat ka irgat. Irgat ka dyan ang bugana na, las-las ang bugan. Samad pag, res ka nang say tawag na, lekunan, ibabos lekunan. Paksi, ang ikaw, be, madyo kay waka na ka, samad-samad, be, waka mo liwat sa imong ina. Katakat. Lain ra pa ni ijang ina kay og malatusan ra ba, nigulit ta. Tulo ka sa akong kahoy, kilugod. Garaa. Di ba, nas na, naglikod ko mamutmot, di ba, nay? History man na, nay? Ag kuan lagi, ag kahoy na kang bangan. Ooh, ciao, grabe liog na sa gara, way space ang lusay. Grabe magkadyo ka. Kuan ka adyo, wala ka pasag ba, og kanang kasaban siya, maro makonsensya naglatos ba ang hinanay ton maghilak. Luwin ay sa magulataman. Puno na mag-abos ka an, kahoy. Dapat usahay di pwedeng uli pagkasad ta. Look doon magkaramagkuhan ka padas. Kung kadyo mura magkadag ka. Grabe lagi. Pasag na pod kay nakasaban man kay ara magkadyo ka luuran. Pero katugig Mga umi, mas luuran. tatay. Busmus pada kakaon lagi nasa sila sa bauta dang. Sila sa bauta. Kakaon magtabo. Ala da na. Da punit na mo. Diyan na maikog po tani mo. Mudangar ko tag pamunit arang mga magpanit. Wa pa di mo human ro. Madyo gani dang kay karon nang dako na karon di na kalauran. Adi anang pa rin balhin na rin. Balhin na dai dang. Nani nga na na dang balhin dai nay. Liwat ni material unan man to. Aga bari ko nang lula luuran mas ay sa ning liwat mas ay sa kani wa na ron ning balhin na po dari siyang bata luuran dai kabi. O man kakasabot og luuran be. Napiliuran, Gigi, sa ilang mamisa. Kato kay maramong tugnaw deket. Maghikag man tug ay lugas ko. Deket ida na alingkuran, tagawas kunot. Grabe dito sa TGG ni. Tigas samput na rin. Tagawas samput bay mga una. Labi lagat ng lutong mais. Kay grabing lami ang magdukot sa mais. May tapos tatay sa una ni uli igagdaro na kub naman ag bugas. Na bay mais baligya, walay dukot. Pan ba kanang ginaling na, ginaling na. Wala may gilukor. Yung ganahan. Way lasa. Di ka na nay bahong kunot. Mutalit. Ha. Kanang ibag-o. Ah, kana may bag-o kanang iban pinuwakan din pero okay ra man eh basta bisag na kuan basta guwang laman pero lainan ka nang maahat na bumoy lami. Ay, lulaguto na kasi kay palaguto asa ay karon maikon sila eh. Sa pa. Na, eh. Ano ba maglulagot ka na? Sa man lagot ang Na, maglulaguto na. Tsa. Yan ang gwapo. Magluwa maglulaguto. B. Kaan ka manggabi? Cute sing gabi. Gani. Ara ka cute ang imong aping bilingin ka ato be sa gilihing ay nimo be. Sa gilihing ay nimo. Kuwan, saging. Ah, saging laktan. Lakatan. Lakatan mo saging bili. Kag asin rit si Petito. Ay magkaunta. Ako, natakaw. Nanay. Kakaw, kakaw. Takaw kay di magkakaulingin. Ha, pwede ko lang mo kaya. Ngita platito, habrek platito nga tuas. Laing bay. Grabe ka gamay ras kusina, wa jud kit iplatito unsa may itong kusina, 3 ka kilometro, di magkintag platito. Ay, sa misa. Oh my God. Luway na ko. Iskubal. Yo, jama-jama ka. Ay gibigay ay pustiso. Kaya. Adyo pag nanaas na nailang, masakitan pa dyan heart lang. Agasara. Ikiri ahot. Gatas. Mga antanin dyan guys. Nay. Yan na sa pag unja ra gud nag unja ra gud pagbas uy. Awan. Sino na lami mo gusto na mo bas uy og kamunggay. Ay nay, lami ra ba nay? Alagbati. Ang tamis-tamis sa sabong. Lami na kay aslam aslam na tamis tamis. Ingani mo yung sakto guys. Yan na, oh. Ano mo ta do? Dali yan. Kayo garang hilawa po, mo jud makakusto, makasara. Ha? Kanto mangga? Kami palili po kami. Baboy ang nang ito ma. Lapok na. Ang ito man. Kato nga pa man na ito mo na. Hugaw-hugaw lagi. Hindi laman na si Jan, malipay sa isang pagkababoy. Gawas sa magputahan mahukso ganang. Hindi laman manay isin sa isang Pero pagkababoy. giyatan siya. Ha? Giyatan tail. Wow. Maghikog para man. Dilga ang janti lang katambok koy luta-luta. Ang rilos at pisi. Ang tamboy ka magtiil. Gunot lagi yapon na. Buhay na puro gabi eh. Hadlok lagi kay. Makabayad gid mo na sa juta ni aw. Basak nilalag anha na madung makabuhi gabi eh. Gabunuha baron. Ba, ka nang kabaskan na nang makabuhi. Ang panday kang dadang atong ang karon. Di makamo ikit sa pader. Nagpurtahan ra dyan gabuon. Di ka ikit sa pader, di ka ikit sa pader. Di, ang purtahan pang kuan ng mga kahoy dagko. Lagi. Lihan ba? Mga ko unsa ana mo koy usok dito dagko nay. Ug ato na isod sa usa ka kwarto ni Pres ni ka Esther. Ha may kuan na dadto naman ang baboy sa kwarto na mo. Ay, malagi ang gingon gapon isid sa kwarto. Dan dan. Ang ba? Jan! Mangga dyan. Cake oh! Cake! Ug ice cream dali! Diyan, dagan. Dan bubugang eh. Magma ba ng taas? Agoy dang. Kita na maka kaon pa dali cake ug ice cream dali ng pizza otso. Utso sa? Disimbe tayo dala. Mansari. Oo, no. Kini, kabawas ka sa kurani. Mansari. Kaingan siguro kayo. Kaingan siguro di kabawas. Wa man diha. Ay, ah, may lagot ko Kailangan niya. kailangan naman eh. Wa man diha ag. Ag, Awa, gyapon. Utso din sila. Dili man. Ikaw rin mo kuhan. Di ba? Diyan, palipad-lipod na yan. Nanay! Yan ay hoda. Lipad-lipod. Limot-limoton May naman. ay. Pakuan-kuan jud pa. Kuanon raman ta. Lingalingangan ta. Mo dili ang imong sakit. Ya, ya. Ay, lang mangising-ising. Wa na kadanda marot na. Nan daghan. Yan na napod. Baboy. Medyo na paghapit na eh. Tina. Nadulog ko kanang jang kanang kabilya bang silang roy. Anas na kanang sukay-sukay kay mita nagpaagi ma-ar sa ingana. Aliha, mga kahoy na. Di ato di dito mahin malimpyo na siya di makawagaw. Di lagi nakagawas na eh, upang uskanay. Nam ko usok Gamay. na. Usok sanggar din. Atos kulungan kamay ra isa siya. Aron malimpyo. Di lagi na. Guba. Di. Hani ba nang babuga na ang Guys. suspense. Di ka gubat atos na kuang gamay ato ra sirahan. Hani ba na binututuwaran nimo kunimo? Ato ra pangutang ato ra na ipa pwede sa sud. Hala ng babuja. Di kay nakasuway naman kagawas gi lami ana. Sige tuod haladang nahurot ka janjan. Labi nagdidaghan. Labi nagatunan na basak na lamian din na. Na. Libe na nang sukay-sukay. Kusgan mo gud na kay Ko man kag manggabi. Ay, gandak pan paghapon. Maruyo, maruyo lisod. Nagdugdug. Mas gani kay napos lister makaglawas. Wa lisod ko dapon dapon lisod jan jan ano pa. Ano sakitan lisod ng tiil ay. Nahagta na to. Kabuhi na bukutro. Hugta. Sama sa paghugot sa among kasing-kasing. Sa mga gi. Sa tang kata sa sikapon dang. Da. Sikapo na to da. Hey guys, mag-sick up tas baboy guys. Tanawa ni dyan strategy. Bugoy ka dyan, kugkub na pagportahan. Ano sa ilam di magagit ang laumon. Gawang mulam na mukukug na si Jan. Yan na, amin ang sanilas bi. Adyo kauban, antura ka. Ah, dala ko tapurame. Ha? Nangita na gi tanawa na wingig na pugputahan. Sadang kay na wingig dang. Ano lagi nawingig ako ko. Ha? Ngano man jud ka? Unsa man si gusto nimo? Panggawas tumatahoy ay kay Ang nakakara pa jud. Ala na wingig na. nawingig na to. Wala ka buhi na po nitang hapon. Ito kalig ano pa ko. Di uskan ni nato dang dari dang. Uskan nato an haraman siya makagawas no kay di man nakalajat dan ang labat no. Atong ipasulod na to magawas magyapon na dito. Di na nagtakilid naman pugpurtahan ni dyan naman punggi. Hindi ko na maarang mawiwi kay kabilya man ah. Diyan nakutkut man dyan sila um. Ano man ang ano maghihirap ano na ihawon. Unsa naman kang arang ituman naman nimo? Uy, Bodang. bilat si mga inawa gali na nagisuot. Na. Na mangita dyan. Adi kagawas ni dang. Bilin gali na. Karinog mahuso ni Nija. Gawas din ni Nija. Kanig mahuso ni Nija kagawas si Jadani. Iya, nagbugasa man dahil ni Nay. Grabe pag ganay ka. Ya sama na dang. Gawas mo. Alay, pati ay, hakbatan siya mo kunat ay. Alay, yan siya. Wala ba na? Nagkitar ko kunat oh. Mura ito gabag hapon. Ala dang, mau-mau dyan mo kunot dang. Nagkakadang himus. Ha? Gwapo ho kunot ba mga unuron? Ha? Si Iring? Buwa, manggudog baboy. Mura gahapon. Ginig si. Si Iring. Tabay sa kanto gudod dang kaw. Jura sa kurit. Ako. Kurit. Ikaw rin kamurang duha gudod kay hindi ko moapil kay sakit ang lagos. Nabi dang. Kulbong sa rami. Jagi ganahan pag baboy eh nasuso nas ti tae ay. Hawa lagi di. Ah, kumbati mo dana di man kumutabang dana kay sakit mga ngipon. Tabanda ko. Adis ka lagi. Sige, kumbati lang no. Inakog, sige, sige. Sige, sige. Uno, dos, tres. Bira! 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 Okay. Di ba ganito? Hala, mahug mo ah. Hawa na, be. Jug sa bisaw, bebe. Kaya na yung mga pandan. Okay. Maluwak lagi naog siya. Kay maluwak dyan ko na. Naog. Naog una, naog daan pa. Escobal. Okay. Tahi-tahian sa baboy. Hawa, be. Hawa, be. Ajog, jug, jug, be. Kay bugat, be. Ay, sar, sa asag bugat. Guskab na tahi. Hawa ba kay mailagman ka? Hawa dito re. Ngere kay Atong bandu atong pud, hawa niya. Ana, Ah, lagi. Uy! malim. Jera. Tapos yung mga bato ay. Ah, parang may nanay. Ano niabot man ang batura na? Dari naman na. Ay, kahit Grabe na kang kamaldita. Ano may ihingan na iminggay. Jo, minggay atong iring. Laki man ininggoy ni. Padi ko na. Laki. Laki na. Ha? Laki. Laki. Aloy. Minggoy. Aloy. Azo, minggoy ra. Aloy man eh. Dahil gidilikdik naman ni si Zawa. Patay. Ha? Nagupit na ba sa ay? Kajupit na ay. Oo, kang dupit man dahil eh. Kalimot na ka? Tag dira man na si Zamo na ijang kalipay mo ni isen sa ijang pagkababoy nga maka buling-buling si Jadana. Tag dira man na si Ja kay ija magikot-kot ag juta. Gikot-kot magjuta dare. Dek, ok, ta. Laok ak mo ila. Okay. Tawag kami tag ingkubo na imong tiil. Isa gitumba naman imong tubo. Di ag tubo mo pasisiti tirong mahinlo tir. Siya rin siguro, tarit. Diba mo? Wa, dito sa kahoy. Grabe tubo, dagko ag tubo. Hello, magunita is baboy. Kana gikaang idi. Tira. Bahala pag ang buntas ko juga ka nagtae. Dudubi kay mapiskan ka bi manimaho ka tae. Pulita ko ng tubaw ay. Ay. Pulita siya ng tubaw na si mong tail ay. Siya, gisipa lang pagtubot. Wa balintong. Balik-balik ba kagoy. Da. Hello, maguni og mawa ng lapok dana, mabalmasan. Ang nga kay sige mga jakut-kut na riskuan git. Ako anak si Mon. Ang baboy natin siguro. Okay. Henrong mahinlo. Sige dang. Baga mo maglubog-lubog. Ang dilaman, maganahan man na si Jack Liguon. Bakwagan gajud ka mabuja ka. Members kwak dog ni. Hoy, membro ka ba sa kwak dog? Dito ba suot-suot. Hala naman lagi dakong kuan idang liog sa mad ni. Tanawa. Pero gani man ni animated mong guro na. Hala, pagtarong. Kani man na di man mataban. Ito tayo. Kuha na na. Asa, asa pa, gilta lagi. Gilta. Asa tirawa tin. Hawa Wala kay. ka diha. Hawa hawa kay tanawon hani man na. Gilta jud ni. Gusto ko ta na. Kita ba ko suwat diha. Gikuno dik. Lingi dik, lingi dik. Hala. Asa na linta? Guris na hana. Linta jud. Kasi city kuno dang. Lagi makuha. Sagan saon do sa Galing na samad. Samad biti na hana kalapukan. Ah, samad na ning. Ang angay pud murag naong ni. Siya. May ang mas imong ijaan dang. Di og magpabujag-bujag ka dito sa kwarto, magsagot-sagot mo, i-jampo jud mo na dari baboy. Hala, paminaw. Puno ka kasi mo magsukay-sukay dari. Paminaw. Paminaw, be. Paminaw ha, di magsagbot-sagbot ha. High blood ko di agapon nila. O pagtarong. Di magsagbot-sagbot ha. Kay idampo kuno ka dari. Iray kuno kang iupan kuno ka dari minggoy. Nagsunod ra kaning. Kunod, kunod diya diya og ihawon ni. Mao mang tubo. Wapo pa kay Clayton Chrome. Ta sila Jerome guys oh nagi tanom. Kamot. Tanom kamot. Aw kamot na rin eh, nagkamot pa sa. Binuwakan. Niudto na, niudto na. Luto na kayo, luto na gila oy. Basta na. Lata na kundulang. Ana uli na ta kay gwapa nagbaboy. Pag suksok na nito. Suksok na ng tubig ninyo kay agbayran na natin sa tubig patay na paliog. Para pa sa sukay na pod. Tagdi raman na si Jamo, ay dyan kalipay. Amay kunot. Side view pagharag oh. Ay, kunot, oh. Gwapa dyan kunot ka. Eh, taguan mo dyan kunot. Cute man. Basig-basig sita niya ang cellphone ha.